Hi guys, good morning. Nakaluto na ta guys. Si Ala naguna na pagkaon kay murag na udtuhan na si Riluna. Na sila klase karon sila Mimi mag-module ra. So si Ala nagkaon na siya guys. Oh. Ano may klase biling yan ay? Nahaw na guys. Nahaw. Torta ko sa talong din kana kang Mimi ko din na. Ngani magkakaon. So mag-slice ko pipino sa guys. Lang na pa yahos lang. Dito tinutugapong isa pong pong. Tagan kay bahaw guys. Ako nang i-fried ang makaon. Kau na bebay ko sa itlog eh. Yan ang itong kaon na na. Bali sayang nga daghan mga nga kuyapan ng Daniel. Pero wa man di. Wa ni kalinis. Wala ka yung buwan. Wala di ko ang gitray buwan sa tulis. Luwang ka na pa kanina. Pamahaw guys! Diyan ako sila na karon guys kung di siya makahuman itong dali kaya ako dali ko kaya Yan yung ba ito matabo? lakaw. May nabok ka ng yung lula pabilihan? Huwag ka? Isa? Gagawin siya sa asawa ni Papang Sola eh. Sana. Suot siya tinahan. Kau tuloy prima dito ikaw. Inom ko ni. Ikaw kung may pakon mo magdala. Dali-dali mo ay mong dali-dali mo ka lang ngayon. Mali.
Ano ko tayo? Pag-ilang ito tayo. Di. Kuan man. Di. Ay bilya. Okay. Ano ba? Ano ko niya? Sa. Pero, Ano dito lagi dito? ba? Ah. Sara na na. Ano sa kana dai? Ati dito. Ini punya. Kalau ini punya. Sosial. Ay, ito guys. Kano na sila guys. Ano na ka? Bukan kah? Ako ba siya tayo lalola? Kauban ka? Agad to kay lalola? Nakaw kaya pasun tara ka niya ka. Lagi. Pwede mo balik ko. Pasun tara ka dito niya. Sipon na lang eh. Cellphone. Sulod ya. Ya. Mana yung bata ya kay mulai mo asawa pati sa opisina magtutulog. Basta ba ng trabaho? Kinsa na nga? Sige pero ang katong mga estado daw. Subok. Kumanon na kami. Hi guys, good morning. So ngayon guys, ay kita na lang isa na nabilin. Guys, Mimi to sa sentro na ni Mama. Nilig ta sa silong guys kay atong silong ibagnutan. Ako panihila muna na akong silong guys. Pero karon manilhig lang sa ako una. Kahapon nanilhig ko dani oh. Para na ako gihalingan. Nilhig ko kahapon. Na naman sa gyapon sagbot. So manilhig na punta ni. Manilhig tag selong. Bali ako jacket.
ko guys. Pagod din nag-lubong. Nag-alindahaw. Parang murag. Wala init. May ka nakaupat kung nilabahan kahapon. Daw, ipanilo na ako. Kuminhod akong kamot. Ansa ka, Neng? So, sige pa mo ang sagutan. Paghanap pag gungang nangka guys. So. Kasi undang pagpamunga. Hindi baligya ay manila ni.
Unsa kaming masikag tiyabaw. Dari ka pa nagbuang sagot guys gusto ulam. Sikag singgit aja Ming. Kung sa ID ka. So, may halingan na ni guys. Manatag silhi guys. Ato ra ng panghilamunan na ng sagbot nga nanurok. Ako ra nagpikuhon na kay aron. Dili kita magduko. Dili kita magkuan. May itong pikuhon ra. Kanina naghalingan kami gahapon. Answer kaming. So, kalingan ko na niya sa hapon guys. Para ito itapok kay halingan natin.